bayan, kini na pod si Takya ang imong amiga. Karon is alas 12 na diri bayan. Lunchtime na. So, request akong anak magluto daw ko og lumpiang Shanghai. Kana bitang na naka-anak lahi na gyud kay sa una kung di ka kahibalo, makahibalo jud ka og luto. So, try na to bayan. Simple ra kastanan. Naka-prepare na ko. Kaganiha, gi-prepare na nako. So tarong sa atong buhok kay pwede magluto ta na nagabuhag-hag atong buhok kay mabutangan og na. Saan na lang. Sige bayan. Tarong na to itong buhok para dili mga adto sa atuang lutoon kay maghinatag lumpiang Shanghai karon. Sama naman. God. Grabe sa'yo, nagda ko matulog, pero mata. Ako nalong, nagda na kayo. Susang mask. Magluto ra ba yan? Mura na lang tanaw na ko sa kuwag ginuhan eh. Nanay pimples. Akong pimples ba yan? Pero sa trabaho masamot kasi sige og mask ambot kano sanay mahumaning COVID. Sige pagyapon og mask. Okay na. Ready na ta. Okay. Let's go. Maghimo ta og lumpiang Shanghai ba yan? Akong gamiton is beef akong okay, kailangan mag-wash og hands ba yan before ta magluto. Akong gamiton is beef. Kani ba yan ta 10 bucks. Half ra ni siya. Half kilo ra ba yan? Tag 10 bucks. Ganahan ko si 30 og beef. Oh my goodness. Kastanan. Hindi ko kabalo muluto ba yan? Nakahibalo rin ko na. So, kailangan makamaning kamot. Dalom na diri, wala kay mga katulong-katulong. Kailangan dyan ka maning kamot para makahibalo kagluto para sa mong anak, para sa mong pamilya, sa bumbana. Siyempre, diba? Ano kay choice? Batang na lugar sa kadagko ka kong karat. Gamay ra inana. Para ang garlic. Batangan nimo og garlic. Gamay lang. Onion gamay. Gamay ra po onion. Okay. Basi yung timukuan. Oh. Mama, tabangin ko gluto. Itong sibuyas kay pahilakon ka. Malimpyo sa mata. Kapag kagamay ani. Naharabay ang sarap. Mingaw yung kayo. So, pareho sa Pilipinas pa nga. Pag naka sa balay, bato na ka sa siligan. Mga pitbahay lang ka. Malingaw na ka. Kadungog kang mga marites. Mag-wash at tabayan. Ay, pepper.
Mura og maayo na kunuhay ba? Natag soft. Ano nyo makita? Isa ka egg. Ito na ito dali. And then, butangan ako oyster. Ano ang gagamitan na oyster? Lumay lang. Ilang mga 1 tablespoon. Kuha-kura ni ba yan? Hindi mo. Kuha-kurang version. So, batangan na ito. Carrots, more carrots, more carrots, more carrots. Kaya ang carrots food, magpatangkis food siya ba yan? See? Yan yung mahibalaan nga daghang carrots. Tapos gamitan ako ang kamot. See ba yan? Mamay na siya. Daghang kay carrots ba yan? Food. Nara ako ang spring roll pastry. Muna akong gamitin ba yan? Ako rin na siyang ikat. Smells good. Okay. Muna ba yan? Okay, ready na ta ba yan? Magbalot na tain eh. Marag taas-taas kining pagbalot din ba yan? Okay. Pero magbalot na ta ba yan? Ako ning kaupaton. Delicious. So, kung style ba yan? Ano na siya? Oops. Oops. Toink. Taglan ba siya? Hira. Ilawan din ako. Tubig. Cute! See, maligyan ako dari bayan. Dari bayan, no? Kamay na lang nabilin bayan. Last na ba yan? Isa na lang ginabilin. Isa na ba? Isa na ka kutsara. Kutsarita. Finally! Okay, last. Finally ba yan? Humana na gyud ko.